Jeremias 51. Nag-ingon ang Ginoo, katawhan sa Babylonia, padad-an ko kamog kusog nga hangin, nga mauhi mo guba kaninyo o sa inyong nasod. Ipadala ko ang mga langyaw aron pagunob sa Babylonia, sama sa usa ka hangin nga mopadpad sa uhot ngadto sa layo. Inig-abot sa maong adlaw, sulungon nila ang tibok Babylonia o biyaan nga wala nay nakot. Dili nila hatagag higayon ang kasundaluhan sa Babylonia sa paggamit sa ilang mga pana o sa panalipod sa dughan. Dili nila sayloan ang mga batan-ong lalaki ug hutdo nila pamatay ang tanang sundalo. Magbuyod sila nga pulos sa maran o patay na diha sa kadalanan sa ilang mga syudad. Ako ang Ginoo nga balaang Dios sa Israel. Wala magsalikway sa Israel o sa Juda bisan pag nakasala sila kanako. Kagyaw gikan sa Babylonia og luwasa ang inyong kinabuhi. Ayaw itugot nga mga matay kamo tungod sa sala sa Babylonia. Karon gipanimaslan ko siya o gisilutan sumala sa angay kaniya. Ang Babylonia sama sa kupa nga bulawan nga akong gigunitan. Kini adunay sulod nga bino nga nakapahubog sa tibuok kalibutan. Nakainom kaniya ang kanasuran busa nawad-an sila sa maayong panabot. Kalit lamang napukan og dagunob ang Babylonia. Hilaki ninyo siya, tambalin ninyo ang iyang samad basin pagmamaayo pa siya. Ang mga langyaw nga nagpuyo diha kaniya miingon, gisulayan namo pagluwas ang Babylonia apan ulahin na ang tanan. Tana mamauli na kita. Gipahiagom na sa Dios ang Babylonia sa makalilisa nga silot o gilaglag niya kini sa hingpit. Miingon ang Ginoo, ipaila gayud sa Ginoo nga kita matarong, busa sugilan ta ang katawhan sa Sion, sa gibuhat sa Ginoo nga atong Dios. Gipakasuko sa Ginoo ang mga hari sa Media aron sulungon nila ang Babylonia kay buot man niyang laglagon kini. Mao kini ang iyang paagi sa pagpanimalos tungod kay gigunob man sa taga Babylonia ang iyang templo. Mimando ang mga opisyal nga misulong, talinisin ninyo ang inyong maudyong, andama ang inyong mga taming, ihatag ang mando sa paglumpag sa mga paril sa Babylonia, pabantayi pag-ayo o butangig mga sundalo nga moatang sa mga kaaway. Gibuhat sa Ginoo ang iyang gisaad nga iyang buhaton sa taga Babylonia. Daghag mga suba o mga bahandi ang Babylonia apan miabot na ang gitagal nga panahon nga kini gun-ubon. Nanumpa sa iyang kaugalingon ang Ginoo nga labing gamhanan, nga magdala siya bagang panon sa katawhan, nga sama kadaghan sa panon sa dulon, aron sulungon ang Babylonia ug isinggit nila ang kadaugan. Gibuhat sa Ginoo ang yuta pinaagi sa iyang gahom, siya usab ang nagbuhat sa kalibutan pinaagi sa iyang kaalam, ug ang langit gihikyad niya pinaagi sa iyang kabatid. Sa iyang mando mudahunog ang mga tubig nga naa sa kahanginan. Gipatunga niya ang mga panganod gikan sa tanang suok sa kalibutan. Siya usab ang mupatungha sa kilat kun mag-ulan ug nagpagula sa hangin gikan sa tigumanan niini. Buang-buang ang tanang tawo ang mangungulit ug larawan maulawan sa iyang binuhat nga mga Dios-Dios, kay kini mga miniman ug walay kinabuhi. Wala sila'y bili ug angay lamang nga yamiran, inig-abot sa panahon sa paghusay, malaglad gayud sila. Ang Dios ni Jacob, dili sama kanila, siya'y nagbuhat sa tanang butang, ug gipili niya ang Israel, mahimo niyang katawhan.
Si Yahweh nga labing gamhanan mo iyang ngalan. Nag-ingon ang Ginoo, Babylonia, ikaw ang akong martilyo, ang akong hinagiban sa gubat. Gamiton ko ikaw aron pagpusgay sa kanasuran o sa mga gingharian. Sa pagpamatay sa mga kabayo o sa mga nagkabayo, sa pagpangguba sa mga karwahe o pagpamatay sa mga nagmaneho niini. Ingon man ang mga tao, babae o lalaki, o bata o tigulang. Mga batanong lalaki o babae, gamiton ko ikaw sa pagpatay sa mga magbalantay sa karnero o ilang kahayupan, o sa mga mag-uuma o sa ilang igdadarong mga hayop, sa mga pangulo o sa mga kadagpuan. Nag-ingon ang Ginoo, makita mo nga panimaslan ko ang Babylonia o ang iyang katawhan tungod sa gibuhat niya sa Sion. Babylonia, sama ka sa usa ka bukid nga naglumpag sa tibuok kalibutan apan ako ang Ginoo mao ang imong kaaway. Busa kuptan ko ikaw og patagon aron magpabilin ka tipon sa abog. Wala na gayoy bato nga katipon sa abog. Wala na gayoy bato nga gikan sa imong kabalayan nga natumpag nga gamiton pa sa pagtukod og balay. Mahisama kanaunya sa usa ka deserto hangtod sa hangtod. Ako ang Ginoo mo'y nagsulti niini. Ihatag na ang mando sa pagsulong, patinguga ang trompeta aron makadungog ang kanasuran. Paandama sila sa pagpakiggubat batok sa Babylonia. Mandui ang mga gingharian sa Ararat, Mini o Askenas sa pag-atake. Pagtudlog mga opisyal nga maoy mangulo niini, pagdalag mga kabayo nga sama kadaghan sa mga dulon. Paandama ang mga hari sa Media, lakip ang ilang mga kadagkuan ug tanang mga dapit nga ubos sa ilang pagdumala aron sa pagpakigubat batok sa Babylonia. Mukurog ug matay-og ang yuta tungod sa kasakit, kay buhaton naman sa Ginoo ang iyang gilaraw. Himuon niyang deserto ang Babylonia diin wala na hitawong mupuyo. Muhunong na sa pagpakig-away ang kasundaluhan sa Babylonia ug anha na lang magpabilin sa ilang mga kota. Wala na sila'y igong kaisog ug mura na lag mga babae. Naguba na ang mga ganghaan sa syudad ug nasunog na ang kabalayan. Nagbanos-banos ang mga sinugo pagsugilon sa hari nga ang mga kaaway nakasulod na sa syudad gikan sa tanang bahin niini. Nailog na sa mga kaaway ang tabukanan diha sa suba ug gisunog na nila ang mga kota. Nagkabuang na sa kalisang ang kasundaluhan sa Babylonia, sa dili madugay hutdon silag pamatay sa ilang kaaway ug tunog-tunoban daw trigo diha sa giukanan. Ang Ginoo nga labing gamhanan, ang Dios sa Israel, mao'y nagsulti niini. Gihiwa-hiwa sa hari sa Babylonia ang Jerusalem o gikaon. Giyabo niya ang maong syudad sama sa usa ka tadyaw. Sama siya sa usa ka dako kaayong mananap nga milamoy niini. Gikuha niya ang iyang nagustuhan ug gilabay niya ang nahibilin. Paing na ang katawhan sa Sion. Ang Babylonia angay nga paninglan tungod sa iyang pagdaog-daog kanato. Paing na usab ang katawhan sa Jerusalem. Angay paninglan ang Babylonia tungod sa iyang pagpaantos kanato.
Nag-ingon ang Ginoo ngadto sa katawhan sa Jerusalem, panalitdan ko gayud kamo ug ako'y manimalos alang kaninyo. Pahubson ko ang mga tinubdan sa tubig sa Babylonia, lakip ang mga suba. Mahimo na unya ang Babylonia nga usa ka pinundok nga mga guba nga kabalayan ug usa ka puy-anan sa ihalas nga mga mananap. Mahimo kining makalilisa nga talan-awon o dili na puy-ag tawo. Ang katawhan sa Babylonia nagun ng ngulob daw mga leon, kay mga hakugman sila. Ako silang andaman og bangkite, lipayon og hubgon aron makatulog sila og dili na momata. Unya, dadon ko sila sa ihawan sama sa ihawunon nga mga karnero ug kanding. Ako ang Ginoo nagsulti niini. Nailog na gayod ang Babylonia, ang syudad nga gidayeg sa kalibutan. Makapahikugang siyang sudungon sa kanasuran. Gisanapan ang Babylonia sa nagdahunog nga mga balud sa dagat. Makapakugang nga sudungon ang kalungsuran niini ug sama na sa usa ka deserto nga wala gayoy tubig ug walay tawong nagpuyo ug moagi niini. Kastiguhon ko si Bel nga Diyos sa Babylonia aron iuli niya ang mga kabtangan nga iyang kinawat. Wala na gayoy nasod nga musimba pa kaniya. Natumpag na ang mga paril sa Babylonia. Katawhan sa Israel, layas kamo gikan sa Babylonia. Luwasa ang inyong kaugalingong kinabuhi gikan sa mabangis kong kapungot. Ayaw kamo kahadlok tungod sa mga taho nga inyong madungog. Matag tuig nagkalain-laing taho bahin sa pinatyanay dinhi sa nasod ang inyong madungog. Makadungog kamog taho nga ang usa ka hari nakigubat sa laing hari. Unya moabot ang panahon nga laglagon ko ang mga Diyos sa Babylonia ug maulawan ang tibuok nasod ug mga matay ang tanan niyang katawhan. Unya ang tanan sa langit ug sa yuta mosinggit tungod sa kalipay sa diha nga ang Babylonia mailog na sa katawhan nga gikan sa amihanan nga musulong aron pagkunog kaniya. Ang Babylonia mapukan kay siya may nakaingon sa kamatayon sa daghang katawhan sa nagkalain-laing bahin sa kalibutan ingon man sa daghang mga Israelita. Giingnan sa Ginoo ang iyang katawhan nga anaa sa Babylonia. Nakaikyas na kamo sa kamatayon, busa lakaw kamo sa walay langan. Bisag layo kamo sa inyong puloy-anan, itumong ang inyong nauna nga kanako og handuma kanunay ang Jerusalem. Nag-ingon kamo, gitamay o gipakaulawan kami ug wala na kami mahimo kay mga langyaw naman maoy nagdumala sa mga balaang dapit sulod sa templo. Busa ako nag-ingon nga iniglaglag ko na sa mga Diyos sa Babylonia ang mga samaran mag-agulo sa tibuok ng kayutaan. Bisan kun makasaka pa sa langit ang Babylonia ug didto magtukod siyag kota, padad-an ko gihapon siyag mga tawo nga mulumpag kaniya. Ako ang Ginoo maoy nagsulti niini. Ang Ginoo miingon, pamati kamo sa mga pagdangoy-ngoy o mga pagbangutan sulod sa nasod sa Babylonia. Tungod sa iyang pagkagunob, gunugon ko ang Babylonia aron siya mohilom. Ang mga kasundaluhan nga musulong muhasmag uban sa magahog nga singgit daw mga balud nga nagdahunog. Musulong sila aron paggunob sa Babylonia. Panakpon ang iyang mga sundalo ug bali-balion ang ilang mga pana.
Ako ang Ginoo Dios nga mosilot gayod sa daotan, ug silutan ko ang Babilonia sa angay kaniya. Huggon ko ang iyang mga pangulo nga taong maalamon, mga kadagkuan o kasundaluhan. Makatulog sila og dili na gayud mumata. Ako ang hari nga ginganlag Yahweh. Nga labing gamhanan maoy nagsulti niini. Panglumpagon ang mga bagang paril sa Babilonia ug sunugon ang habog niyang mga ganghaan. Makawang lamang ang tanang binuhat sa katawhan ug masunog ang ilang gihaguan. Ang Ginoo nga labing gamhanan maoy nagsulti niini. Si Siraiyas nga anak ni Nerias ug apo ni Maseiyas maoy luyo-luyo ni Hari Sedekiyas. Sa ikapat nga tuig nga si Sedekiyas may naghari sa Juda, miabot sa Babylonia si Siraiyas kuyog sa hari o gisugo ko si Siraiyas. Gisulat ko ang basahon bahin sa tanang kadaot nga mahitabo sa Babylonia lakip ang tanan nga nahisgutan na. Giingnan ko si Siraiyas, inikabot mo sa Babylonia basa pagkusog ngadto sa katawhan ang tanan nga nahisulat ni ining basahona. Unya pag-ampo, o Ginoo, nag-ingon ka nga imo gun-ubon kining dapita aron wala na imo puyo dinhi. Tawo man o mananap, ug mahimo ng sama sa usa ka desierto kining dapita hangtod sa hangtod. Unya inig kahuman mo nagbasa ni ining basahona, higti kini uban sa dakong bato ug ilabay ngadto sa suba sa Euphrates. Ug isulti kining musunod, mao kini ang mahitabo sa Babylonia. Mutidlom ka ug dili ka na mutunga tungod sa kadautan nga gipahamtang sa Ginoo kanimo. Dinhi natapos ang gisulti ni Jeremias.